Dili sayon ang paghatag sa balita ilabina sa kahimtang karon ug di sa lalim ang paghipos sa mga kasayuran nga gikinahanglan ninyo nga masayran gikan sa nagkalain-laing sibya ug online platform. Sa talagsaong higayon kapuso, masaksihan ninyo ang naghiusa ug tibuok kusog sa GMA Integrated News alang sa mas halapad nga misyon. Apan sa di pa ato nang liilion kung giunsa kini paghimo. Taliwa sa katalagman, sa kinaiyanhong hulga, sa makalilisang nga gubat, kauban ninyo ang GMA Integrated News sa unsamang hagit sa kinabuhi. Okay, action! Sa usa ka talagsaong higayon, nagkauban ang tanang personalidad sa GMA Integrated News To end. Action! 24 oras. gikan sa telebisyon, Rolling, go! saksi, One more for serious rolling. In 3, 2, radyo, Pelasyo, DCWB. balita, roll. online, Steady lang. Rolling in 3. regional TV, gikan sa kauluhan, hangtod na sa tanang suok sa lalawigan. Bisan gani ang nagpaluyo sa kamera ug sa pag-abang sa GMA Post-Production Department ug sa ubang GMA Program Support Department. The reason why it's big and it's kinda hard to mount dahil lahat ng anchors present. Lahat ng reporters present. Napakasimpleng shot. Pero napakahirap gawin. We went to 3 provinces. Hinatak natin lahat ng mga reporters, lahat ng mga radio reporters and radio anchors, and yung anchors ng bawat regional stations. Pinagsama-sama natin doon. This was a massive production endeavor involving many departments in the network. We had to time everything from the logistics to the actual setup and the actual shoot. Lahat yan tinime natin para hindi ma-hamper yung news operations. This was also fun to do kasi ito yung first time after the pandemic na nagkasama-sama lahat ng anchors, lahat ng reporters in one studio. Gikan sa labing gikasaligan ninyong personalidad sa telebisyon, sa padayong pagpalapad sa mga regional stations sa tibuok nasod, ingon man usab ang Super Radio DZWB, uban sa atong mga Super Radio station sa mga probinsya, ug sa mas gipaligon nga GMA News Online. Padayunon namo ang gipalapdan ug mas gipaligon nga paghatag sa dekalidad nga panerbisyo, matinud-anon ug kasaligan, gikan sa hiniusang kusog sa GMA Integrated As News. GMA Post-Production, with its full arsenal of techno-creative and technical services, we fully support the bigger mission and vision of GMA Integrated News. We provided our best people, our state-of-the-art technical resources covering production, video editing, music creation, sound design, visual effects, and color grading for this major undertaking. Nagsimula lang yan with an exchange of ideas with OBA. Now, nandito na tayo. We're launching the GMA Integrated News Omnibus Plug. Being the most trusted news organization in the Philippines is a great responsibility. The multi-platform campaign of GMA Integrated News, which is mas malaking misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan, strengthens our commitment in embracing a bigger purpose to bring fair, balanced, and accurate news to a much broader audience as the news authority of the Filipino. Sa pagbukas sa bagong hugna, makalaom kamo nga matubag namo ang mas dako nga misyon, mas halapad nga pagpangalagad sa nasod. Kami ang inyong GMA Integrated News, ang news authority sa mga Pilipinhon.